Angay ka pang masayran sa akong pagkatao, Ramil. Human ako magsulti ni mo, Lea. Bisag unsa o kinsa ka pa. Mahalon ta ka. Hangtod sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Mahalon ta gyapon ta ka. Corny, kayo ka sa? Nganom de corny. Magbuot sila. Sige na. Manguli na ta. Sige. Hindi ka lang magpakatataas. Dili na lang. Manihapon sa ta. Next time na. Ako biyon tayo mag-imbitar ninyo pangaon sa gawas. Pero gabiyaan lang ko ninyo. Sorry na. Apology accepted. Di pa lang ikaw eh. Uy, naabit si Judy tataas. Nya. Sultihan mo siya nga. Oo na ta. Gusto pa man di ay. Wa ko'y gililong sa akong best friend, no? Kaya nga naman di ay. Di kaganahan nga sultihan ako siya. Naara nimo kung sultihan nimo si Judy. Gusto magani yung tanak kong ibandilyo sa tibok kalibutan nga I love! I love you, Lea. I love you too, Ramil. Walang lekis. Kiss ka dyan. Shopping lang na. Dili ko uy. Na pala makakita na to. Wow, bitaw. Sige na po, shopping lang kausa. Kausa lang ba ya ha? Sa aking lang. Shopping lang. I love you, Lea. I love you too, Ramil. Can this be real? Can this be true? Am I the person I was this morning? Sige, anta na ba? Oh, tubangan sa lang dahil sa pika sabi, hindi mabungol. Hey! Bangan ka dyan. Dili na ha. Abuso na ng imo. Sige, lakaw na. Kita Sige. ang pagganit ng Judy. Ano? Bye-bye. Uy, I smell something good. Wa ka ba pagdali? Pwede bag manangan kag kadiyo? Okay ra. Kung importante na yung sulti, saman. I guess, tungod kay suod ti kang higala, angay kang mahibaw ni ini. Sa unsa, Oh, na-miss si Ramil. you mean, gisugot mo na siya? Wa na ko makabalibad, Judy. Daan pa ko. In love lagi yung kaniya. Pero wa pa na ko siya sulti, Judy, sa tinuod kong pagkaako. Nya, kano sama ni mo siya sultihan? Nangita palagi kong perfect timing. Ayog dugay-dugaya. Naibaw biya ka nga si Pauline. Naibaw na sa imong tinuod pagkataw. Ibaw biya ka day, si Pauline day, dato. So makakuan yun na siya kung sa iyang gusto. Tanawa din, naibaw na nun siya sa imong pagkataw na utingkay niya. Anyway, o naman mo. Wa ka ako masayop sa akong desisyon, Judy. Tinuod man kang in love gyud ka niya. With all my heart and soul, Judy. Naaraman day na. Kahit gyud yads. Pakigbisog gyud sa imong gugma kang Ramil. Dili ka ako magmahay nga gisugot ko siya, Jude. Ano magmahay man? Serious man sa tingali na si Ramil nimo ba? Dinagyod ko mainlove pa sa lain. Siya na ang akong first and last love. Sa ato pa, from now on, magtuyok ng imong kalibutan kang Ramil. Sukad, Judy. Karon, pagyud ko mo batig ingon niini sa usa ka laki. Daghan man tuod ang nanguyab nako sa probinsya. Pero wa gyud nako gibati ang sama sa akong pagbati ni Ramil. Anay lain yads. Si Ramil na gyud ang imong soulmate. Siya na gyud ang gitagana sa Ginoo para nimo. Si Ramil ang akong una ug katapusang gugma, Judy. Kung magkabuwag man gani ni Ramil, dili na gyud ko ma-inlove pa.
Dili na, Judy. From school, Never. play and make believe you're married to me. Yes! Yes! Here we stand today, like we always dreamed. Bakakon ko kung muingon ko nga wa kay espesyal nga dapit sa akong kasing-kasing rin. Leah, Mahal ka sa ka Ramil. Pero, Leah. Salamat, Leah. Nawa ko nimo pag-asa. Wala ka kahibaw kung unsa ka dako nga akong kalipay karon higayon na. Leah, I love you. I love you very much. I love you to Ramil. I love you very, very much. Leah, I love you! On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Thank you, God. Here I stand. Thank you, Mama Mary. Take my Wa ko pakyasa ni Leah. Ikaw ang magpataliwa sa mong relasyon. every word that I say. Yan, ayaw gyud pagsulti og hinapos. Ayaw pagingon ana nga dili na ka mahigugma pag-usab kung dili na mo magkadayon ni kung di mo magkadayon anak ni Ramil. Daghan biyang di magkadayon nga man nagtrato. Basta, kung di may magkadayon si Ramil, di na gyud ko mahigugma pag-usab. Trial and error ba ng pakigrelasyon. Part ana ang success o failure. Basta, Judy, I won't love again. Si Ramil ang una og katapusan kong gugma. Hi, gugma. Tara, mamalit pa ka sa itong mga kinahanglan. Ikaw, yun. Hi, Mami. Hi! Murag balibayan man ako kunin ko, iho? Yes, Mami. Uy, kasudlan ang kalipay ang gibati ko ni higayon na. Ngano ka ha? Basta, Mami. Happy, gid kay ko. Mura kong nasa cloud 9. Di ba lang i-share ni mami ni mo ang imong kalipay, son? Ayaw na lang pangutan na, Mami. Kaya di ka malipayin. Naintriga ko, anada. Sige, Mami. Musulo na ako sa kwarto. Excuse me. Okay. Naglahi ko ang aura ni Rani. Whatever. ka man, nga nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo maoy giantos ko nga makita ka nanahan. Paghando mo maoy giantos ko nga makita ka nanay. Nay, hain ka man, gusto kong mahuwag